agalain mao na sinultian sa mga tapulan. Kita og post nga nagingon ang mahalon nga sapatos ug ang baratohon nga sapatos parihara. Mahalon nga relo o baratohon nga relo parihara mohatag og oras. Ang last atong part is don't buy expensive things, be contented. I used to follow that kind of principles in life. Saktong sa tuod nganong palit mahalon mo kay kwarta, pero nganong na mo palit sa mahalon? Sukat nga nahimo kong badminton coach dito na usab akong tinanawan na ng ayaw palit og mahalon.